nakabati sa mga wali karon mga higala. Kung ikaw nakasabot sa mga wali karon mga higala, so walay laing makaluwa sa atong kalat kundi ang ato ang Ginoong Dios na si Kristo Jesus mga higala. So ano man tungod kay si Kristo Jesus lang ang nagsakripisyo ngadto sa krus sa Kalbaryo, o dito iyang giula ang iyang dugo sa krus sa Kalbaryo aron sa pagbayad sa atong mga sala, aron sa pagpasaylo sa atong mga sala, aron sa paghuga sa atong mga sala, o aron sa pagtubo sa atong mga sala. Namatay siya gilubong o nabanhaw sa tulong adlaw mga higala. Mao kana ang mayong balita sa kaluwasan diya ni Kristo Jesus. Kung ikaw nakasabot mga higala na si Kristo Jesus lang ang makadala kanimo ngadto sa gingharian sa langit, kung ikaw gusto ka nga motuo mosalig ni Kristo Jesus na imong Dios ug manluluwas sulod sa imong kasing-kasing ug sa imong kinabuhi mga higala, sunod dinhi nga pag-ampo diya sa imong gilingkuran, diya sa imong gibarugan mga higala, sunod dinhi nga pag-ampo ug isipan nga ikaw may nag-ampo. Silbigiya lang ninako diya kanimo mga higala. Pag-ampo ba? Amahan na mga Diyos nga naa sa langit, Amahan, salamat sa kaluwasan na imong gihatag sinabi sa imong bugtong anak na si Kristo Jesus. Ginoong Jesus, pasayloa ako sa tanan akong mga sala. Hinluhi ako sa bilinong dugo kanimo Ginoong Jesus. Ikaw na ang akong Dios ug manluluwas sulod sa akong kasing-kasing ug sa akong kinabuhi. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag Ginoong Jesus. Kining tanan akong giampo kanimo gisalig, gipasalamatan o gipangayong pasaylo sa ngalan ni Kristo Jesus nga akong Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, kung ikaw misunod ni adtong pag-ampo mga higala, diha sa Juan 1:12 mga higala, nagingon, apan sa kadaghan nga bidawat, tagaan siya gahom nga mahimong anak sa Dios. So karon kagabion mga higala, kung ikaw mitong misalig ni Kristo Jesus nga imong Dios ug manluluwas sulod sa imong kasing-kasing ug sa imong kinabuhi mga higala, ang usa sa mga benepisyo nga imong naangkon diha ni Kristo Jesus mga higala, na maong nahimong anak sa Dios. Ngano man mga higala, kay sa una sa walang pata nito ang bidawat ni Kristo Jesus nga atong Dios ug manluluwas mga higala, dili kita anak sa Dios. Ngano man tungod kay ang atong unang mga sinikanan nga si Adan ug si Eva nakasalang man to o gitintaw man to siya sa yawa. Muna nga nahimot ang anak sa makasasala